Bisangko sa pagkalimbuan sa auto nga gimaniho sa driver nga giingong nakatulog samtang nagsubay kini sa may Barangay Lawaan 2, Dakbayan sa Talisay kagabi. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Mi balito kining puwang sakyanan nga girespondihan sa mga sakop sa Talisay City Disaster Team, City Toda og Talisay City Traffic Office. Dinhi sa may mana nga bridge, unom ka mga sakay niini nga mga call center agent nakaangkod og mga minor injuries. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga nag-edad sila gikan sa 24 ngadto sa 28 anyos ang mga sakay niini. Sa pakisusi sa kapulisan og sa City Toda, ang sakyanan gimaniho sa 24 anyos nga lalaki. Gikan sila ga-outing sa southern part sa Cebu sukad pa niadtong Sabado atol sa long weekend aron mamakasyon. Og pabalik na sila sa Dakbayan sa Subo pasado las 9 kagabi dihang kalit lang mibangga ang auto sa railing sa mananga bridge nga mo'y hinungdan sa pagkalimbuwad niini. Na igo siya sa cemented railings owned by the DPWH dahil yun due to impact muna na-flip siya, nabali siya. And then ang tanan pong pasahero as well as drivers kuan na po ang luwas na po. Matod pa sa iyang alegasyon, while nag-drive siya, gidaog siya sa iyang kaduka, inungdan nga nakapiyong sa kadiyot, unya sa iyang pagmata, mo na to, naigo na siya niya tong kilid sa guardrails sa taytayan sa Mananga. Wala ra sila madala sa tambalanan og wara usab ma-impound ang auto. Giisyuhan ang driver og citation ticket nga reckless driving resulting to damage to government property. Ani ay pahimang no ang otoridad sa mga nagmanihog sakyanan ilabi na kun gikang gasuroy-suroy o kahabit tambong og okasyon. Mo drive ganita, especially kung natay mga pasahero or even if kita lang, always be mindful nga we are in good health. Sakto tas tulog. Dili kita mag-drive kung watay katug kay usahay tungod sa traffic makalal na to nga makatuog ta. Always think yun og kuan precautionary measures kay kita gi kuan po ta seminar ta sa LTO about anang blue buckets. First is we need to secure nga function gyud atong kuan makina sa tanan nato nga unsay naa sa sakyanan. And then if dapat og mag-drive man gyud ta nga wala ta sa kondisyon kinahanglan dili nato irisgo. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.